bili kining kalibutan nga maoy nga may naay pagkadunot. Kundili tagaan na tog bili nga ang atong kalag may sentro dito sa langit. Mao ka na ang atong tagaag bili mga igsoon. Sa dili pa ta mo ngadto. Ato sang basahon diri sa may naaman tayo mga kuan. Ang sikreto mga igsoon arong panalanginan ta sa Ginoo. Kailangan nga number 1 kinahanglan nga pamilya dili pirmi mag-away. Borg ni sikreto. Aron ang panalangin sa Dios pirmi madagaya kanato. Pero pag magsige ganig away-away ang pamilya, samok ang pamilya, dili ang ganahan ang Dios ni ana. Kay dili ganahan ang Dios ni ana, layo ang mga panalangin. Kung layo ang mga panalangin ang mahitabo sa pamilya, ginabisit-bisit, no? Pero unsa man ang sikreto, ingon sa Biblia, pagkanindot pagtan-aon, kung magpuyo, maghiusa sa pagpuyo ang mga magpinuuhon. Sama kini sa igdidihog nga lana nga mahalon, nga natulo o nat sa bungot ni Aaron. Diin ang Dios nagahatag og bendisyon ngadto sa pamilya nga nagkinabuhi nga malipayon. Atong tanawan ng awit isa, sa dili pa tamo ngadto sa atong usa ka study nga dito sa awit isa. Sa Cebuano Salmo ayan Salmo 133 Salmo 133 ang sikreto aron ang Dios mo panalangin kanato mao kini atong tan-awon ug basahon sige gang adera di mo gang adera kun tiyo yan balyota sige okay good verse 1 sige. Pagpakaayo o pagkaanindot kung magkahiusa pagpuyo sa ang katawhan ingon nga mga igsoon. Pagkaayo, pagkiton, kung magpuyo ang katawhan ingon nga mga igsoon. Kaya ako malipayon ako kay igsoon ta ninyo. Unsa man ni ang gihila at ang niyag example, ipadayon ko nga pagbasa. Sa first to? Oo, sa to. Sama kini sa bilinhon nga lana gidihog diha sa ulo ni Aaron og gidagayday nga okay sa iya mga isi mga kayo hayang okay na na ipul na padayon ako na oh sige sama kini sa yamong sa bugi ayaw pa kaya isi mga mga pa sa kapunturan kipul na diri naman na diri padayon padayon lang dito misaad ang Ginoo sa paghatag sa iyang panalangin na mao ang kinabuhi nga walay katapusan ang panalangin sa Dios nga ihatag sa Dios nga to sa pamilya nga malipayon ni abgon mi nga to para sa ila okay sila le mo sabot nga ngayon aron ang madagaya ang panalangin sa Dios kanang pamilya nga malipayon bahala na og di mangguni presentasyon ibang magkanta magbantingil tagbalang hoy kamuti magsigi away malipayon ang Dios niya na buhatag siya kami nga panalangin pero dili mo maugyod na ang ato ang punto akong punto nga unsaon nato nga makabot gyud ang tama og sure nga panalangin nga ang atong kalag mahingadto sa langit atong ipasabot kaninyo kining naghat nagkuan ko og tulo ka baso ako ipahibalo kaninyo nga nagatuo kita nga may naay amahan sumala sa Biblia nagatuo usab kita nga naay anak sumala sa Biblia nagatuo usab kita nga naay Espiritu Santo sumala sa Biblia tanan nga hibalo nga may naay amahan tanan nga hibalo og naay anak tanan nga hibalo nga naay Espiritu Santo pero gusto nato ipahibalo kaninyo kung unsa ang ilahang mga obligasyon dapat ninyo may baluan. Number 1, ang pinakasintro sa Biblia sa Juan 3:16, gayon na lamang sa Tagalog pa, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ang kiningilingin ako, mauni siya ang kalibutan. Ang nahigugma sa kalibutan, dili ang anak, dili ang Espiritu Santo, kundili ang amahan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya tungod sa iyang paghigugma sa kalibutan, ang iyang gihatag, ang iyang bugtong anak, aron diha sa kalibutan ilansang sa krus para sa atong mga sala. Karon ang pangutana mga igsoon. Unsa man ang obligasyon sa Espiritu Santo? Mao kana ang atong tagaan og pagtagad. Dapat niyo may baluan nga managlahi og obligasyon ang tulo.
Number one, ang amahan mao ang nahigugma sa kalibutan. Tungod sa iyang paghigugma sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak sa Juan 3:16 aron ang tanan nga musalig sa iyang anak dili mamatay kundi dili makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. Wala pa nato isgutis Espiritu Santo, ngari pa lang ta sa anak. Ang pangutana, unsaon sa pagkabuot sa kinabuhi nga walay katapusan? Kay ang giingon sa Biblia sa Juan 3:16, pinaagi gayo na lamang ang pag-ibig ng Dios sa libutan, kaya gihatag niya yung bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kundi dili makakabuot og kinabuhi nga walay katapusan. Unsaon pagkakabuot sa kinabuhi nga walay katapusan? Halimbawa si Papa Carding diri ang kapitan niining barangay. Naabot ang pandemic. Og miingon, wala na yung mga bugas diri lugara. Og miingon si Papa Carding, mag-announce siya. Kinsa kadtong mungari sa akong balay, tagaan ako og bugas. Ang pangutana, kinsa ang wala matagay og bugas? Ang wala nangadto, mausap ka na, kinsa ang makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Ang katong ningadto, kinsa ang wala makaangkon? Katong wala mangadto. Panduha, unsaon man nato sa pagsiguro nga naangkon nato ang kinabuhing walay katapusan? Mao kini nga rin napunta sa Espiritu Santo. Dapat niyong may baluan nga ang kining tulog may naay mga katungdanan. O truhon ko, ang amahan mao nahigugma sa kalibutan. Ug tungod sa iyang paghigugma sa kalibutan, iyang gipadalang iyang bugtong anak nga nihi sa kalibutan aron ilansang sa krus para sa atong mga sala. Nga rin usab ta. Pinaagi sa pagdawat sa bugtong anak, pinaagi sa bautismo, nadawat nimo nadawat nimo si Kristo pinaagi sa bautismo. Pero unsa man ang timaan? Tagan man mga tawo nga nagatuo og bautismo. Diha sa Biblia ay lang ang ilang pagtuo, pero pangutana, naisubay ba sa sulat diha sa Biblia? Mao ni ang akong ipahibalo kaninyo. May anay usa lamang ka bautismo ang gipasabot sa Biblia. Atong tan-awon og unsa man ang bautismo nga gipasabot diha? Daghan naman ko na bautismuhan, kadaghan kay di na mahiyap. Ang pangutana, naisubay ba na sa insaktong bautismo nga gisgutan diha sa Biblia? Atong tan-aon nga rita sa Episo 4, may anay usa ka bautismo ug mao ka nang ato ang tagaan og pagtagad, kun ang bautismo nga atong nadawat sama ba sa bautismo nga gipasabot nga usa diha sa Biblia? Nga rita sa Episo 4, atong tan-aon ang usa ka bautismo nga gipasabot ug unsa ka nang bautismo? Nga rita sa Episo mga igsoon, atong basahon sa Episo. Episo 4, nagaingon diri sa aligang nagita mo na gang sige gan Episo 4 4 basa 4 Episo 4 og 4 padung so 5 og 6 sige. May usa lamang kalawas og usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapag ka paglaom og alang niini gitawag kamo sa Dios. Sa 5 may usa lamang ka Ginoo usa. Kung ang bunyag nga imong nadawat dili sama sa bunyag gitudlo sa Biblia, dili gyud ka maluwas. Karon pangutana mga igsoon, unsa man ang bunyag o bautismo nga gitudlo diha sa Biblia? Mao kini dapat niyo may baluan. Unsa man ang purpose sa Espiritu Santo? Reta ha. Kun ang usa ka tawo makadawat og bautismo sumala sa Biblia, number one, halimbawa, ikaw nga tao. Kung makadawat ka sa tama nga usa nga bautismo, number one, nagsugilo ng Biblia, pasailuon ng tanan nimo nga mga sala. Og, may naayog, dawato nimo ang Espiritu Santo. Maunay tuyo. Atong tanahon sa Buhat 2:38. Sige, marita sa Buhat 2:38. Nagisgot ta sa tama nga bautismo nga gisgutan diha sa Biblia, unsa man ang niani anak? Ngarita sa Buhat 2:38. Maingon si Pedro kanila. Okay. Ang tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsod og mapabuhat sa ngalan ni Jesucristo ang pasaylo ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mauwang Espiritu Santo. Salamat sa pagbasa. Pero may anaay, ako ang tagaan og pagtagad. Pag maingon gani siya og
may naapa siya ibuot ipasabot ng sumpay. Halimbawa, may ngong ko, siyo titing idmi, ningad to sa subanda ko, og si papa darding. Pag ingong gani nga og, may naapay kauban. Halimbawa, may ngong, nakadawat si papa karding og bugas. Og! Uy, kisa pa man. A secret. Bot-pasabot naapay siya kauban. Usa maning ato ni taga ano pagtagod ning ingon nga og. Atong kuno balik og basa gang. Pagabot sa og atong istapon sa sige ko no. Basa gang basa outro. Dito. Oh sige oh. Unya miingon si Pedro kanila. Unya miingon si Pedro kanila. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og. Yan. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol og. Ano yung pagbasa? Og. Magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Anay ha? Magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala, ang sumpay. Ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mauwang Espiritu Santo. Ug. Maingon gani ug sa English pa an. Payna apay sumpay. Ug. Madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mao ni ang tagaan ato pagtagad. Ang tinuod nga bautismo nga gisulti sa Biblia may nailabot ang Espiritu Santo. Mga igsoon. Otro na ko ha. Naingon dire. Salamat pagbasa kang naingon dire. Naingon siya dire sa gibasa ni ug naingon si Pedro kanila. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mga igsoon, ang tinuod nga bunyag nga gisgutan o bautismo nga gisgutan sa Biblia, may labot kini. Utro na to ha. Nagatuo ta sa Amahan, nagatuo ta sa Anak, ug nagatuo ta sa Espiritu Santo. Mao ni ang tudlo sa Biblia. May Amahan, may naay Anak, ug may naay Espiritu Santo. Unsa ang obligasyon sa kada usa? Utro na to. Ang Amahan mao ay nahigugma sa kalibutan. Tungod sa iyang pagigugma sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang buktong anak aron ang tanan dili malaglag kun dili makaangkon og dayon nga kinabuhi. Pinaagi sa pagdawat sa anak ang timaan mao ni. Nakuha niyo. Ang tanan nga nabautismuhan tagaan og Espiritu Santo. Nakuha niyo? Kung ang bautismo nga imong nadawat, wala gani ka makadawat og Espiritu Santo. Dili na tinuod nga bautismo. Kaya ang tinuod nga bautismo nga gisgutan sa Biblia may naani labot sa ato pa kung wala magisgut og Espiritu Santo wala na siya labot. Mao ni gibasa ni ganiya ni Jarlin. Sa ingon. Ingon dire ha. Og miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala. Og yan ata magpunto. Og usay kasunod paguman sa pasaylo sa mga sala, og dawaton ang Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo, ihatag ni sa Dios diha sa tawo nga nabautismuhan, tibaan nga kining tawhana nga nabautismuhan, iya na. Kay kung wala kay Espiritu Santo, usa may puyo, ano ang Espiritu Santo? Ihatag man sa Dios sa tawo nga nabautismuhan. Atong tanawon ng Biblia, usa man ang tuyo? Ngano ang kining Espiritu Santo? Ihatag man sa Dios ngadto sa tawo nga nabautismuhan. Kay kung ang tao nga nabunyagan o nabautismuhan, kay kung wala ni ining espiritu, dili tag-iya sa Dios.